ang baboy magod gamit yun kay napod sa mga tao karon, kay ang mga bata magod karon usad dili kayo mukaon og mga gulay, mukaon og mga isda, tungod kay ang pinaka the best sa mga bata karon kanang gitawag nila fried chicken, mga di ba makita na to nga, og makita na to sa mga Jollibee, mga McDonald's, ang mga order gid na sa mga ginikanan kay malipay lang mga anak nga mukaon sa ilahang mga mukaon fried chicken, di ba, mga humba, sus wala karon daghang mga humba, mga sa panalihan nga mga si klaseng luto sa baboy, kaya ang baboy gyud nindot kayo mo na daghang kay karon nga makita nimo nga batanon pa matinga ka nga gasaguyod na gasaguyod na kay natunok na dago natunok og dakong lansang sa baboy. Mo nang ako naglikay jud ko ana nga ano kusog mo bugay ko makaon og baboy pero dili kay tanto tungod kay makakaon ako og baboy og nay pagals. Di ba makita nato karon nga ang ubang mga tawo nga makita nimo nga batanon pag gani kayo ganang katakingking na nga ulbo-ulbo nagalakto ang kasaguyod ng uban tungod kay kalami kay sa baboy. Pero kini istorya ra niya samot nag mga kini istorya ra niya samot nag mga guwang-guwang na magedad ng mga 50 mga 60 40 kapin 45 ana sigurado na gina kasaguyod na ganitong batanon pa samot na ng mga pinadidara na. Og naa jud kay binuhi nga baboy kay na kay binuhi nga baboy okay ra sad kaayo nakita akong babuyan unya naa po kay restaurant advantage kay animo kay makapapresyo ang presyo nga imong gusto sa imong baboy nga gusto nimo makita makaginansya jud kasi sakto nga presyo tungod sa ingon ana nga sitwasyon, unlike og kay pwesto wala kay pwesto sa palengke, wala kay restaurant, so ikaw mismo ang mangita og buyer sa imong baboy ang buyer nga imong palitan baligyaan barat pod sila kaayo mo palit sa imong baboy tungod kay ganegosyo po na sila. Siyempre ang gusto po na nila nga sila gyud maginansya tanawan ng mga buyer og mga baboy nga mapalit og barato nga mga baboy, di ba, sila mo iniburot pa kayo makita nimo nga ang dagko kayo daghan kayo og bundok kay mga pitaka dagko kay mga sulod sa bulsa kato mga negosyante sa mamalitay og mga baka, mamalitay og baboy, mamalitay og kanding tungod kay sila mao iniburot pa kayo sa ato ang kahago. Makita nimo nga ang ubang nga mga itong mga komprador og mga baboy makita nyo dagko kay mga lahas o sing-sing pa imo nga puno kara tudlo gikan sa kumiking hadto sa kumagko puno na siya mga lahas dagko pa kayo og mga bato. Sus mo na akong nya adto pa sa bulangan perting dagko kay pusta mo nang matingala ka nga sila ra gyud may nidato sa ato ang kahago nga mga mamuhi ay og baboy. So, usab pero salamat kayo sa imong pagtanaw mga lods ha. Thank you very big.